isin, ito naman yung hisgutan last week, transgression of the law, mo ang pagsupak sa balaod. Ikaduha, all unrighteousness. Ang tanang pagkadili matarong, dili ni matarong, sala gyud na siya, no? Kay dili man matarong. Ikatulo is not doing what ought to be done which he knows good. Meaning, mayon ta nimong himuon pero wala nimo himuah. O sala na gyapon siya. Ikaupat, the thought of foolishness. Meaning, huna-huna nga binuang. O makauna-una lang kay tag binuang, sala na siya. Anything nga binuang, sala na siya. Okay, number 5, when conceived with evil desires. Meaning, giburos siya uban ang daotang tinguha. So, ato namin na-explain. Ikalima na siya nga mini description may tungod sa usay sala. When conceived with evil desires, sa James 1:15. Then, there is a number 6, it is of the devil. So, kinsay makakita sa 1 John chapter 3, verse 8, ato makita din nga ang tuyo niya bayluhim nga nianhi siya diri sa kalibutan aron iyahang bungkagon, destroy the works of the devil. Suma sa ingon diri, he who sins is of the devil, for the devil has sinned from the beginning. For this purpose the Son of Elohim was manifested, that he might destroy the works of the devil. So ang anak sa tao nianhi diri kay aron nga iyahang bungkagon ang buhat sa kangitngit. So natural ang sala dili ginagikan sa Elohim, dili ginagikan sa atong makagagahom, di ko nagikan kang Yeshua. Natural asa na siya gikan. Unang-una didto gyud na isa sa demonyo. It is of the devil. Mabita nang ingon diri sa pulo nga kinsa may una nga murderer. Kinsa una nga murderer? Ang demonyo. Asa na to makita? Kinsa tong unsa lang bisiya sa murderer? Mamamatay tao. Kinsay unang mamamatay tao? Diri sa 1 John chapter 3 verse 15. Whoever hates his brother is a murderer, and you know that no murderer has eternal life abiding in him. Pero klaro, John 8:44, ang unang murderer ang demonyo. Yung tag murderer, kinsa di yang gipatay? Kinsa may gipatay sa demonyo? Ihang kaugalingon. Maayo na ang tangyang kahimtang, tuwa na siya dito sa trono sa Elohim, mag-perform siya sa iyahang abuluhaton, ingon nga music, praise and worship leader. Pero tungod kay gusto ko ng ganyang mulabaw ngadto sa langit ng amahan, muna nga nagrebuild siya. Sa iyaha lang akto nga nagrebuild siya, nagpahilayo siya gikan sa source kinabuhi. Nagpahilayo siya sa presensya sa Elohim. So mingi tag nagpalayo ta sa kinabuhi, sama ra nga imuhang dili ka gusto kinabuhi. Nan kay iyaha man ginagihimo, nga di siya gusto kinabuhi, pasabot gipatay niya ang iyahang kaugalingon. Mao pud na, dili gali ta gusto og kinabuhi. Labi na ang pulong, di ba? It is the spirit who gives life. Ang espiritu mo ay naghatag kinabuhi. Ang iyang pulong, the word that I speak to you are spirit and they are life. So ang tao di ay basta dili siya ganahan og pulong, pasabot dili siya ganahan kinabuhi. Ganahan gali ka og pulong, ganahan gali ka kinabuhi, mudot-dot gyud ka sa tinubdan sa kinabuhi nga mao ang pulong. Umura pud na sa tuah. Naamong guni daghang mga mystery ganing pagpatapot nato sa pulong. So balik ka diri, it is of the devil. Dayon, ang ikapito is what is not of faith is sin. Kung sa ingon sa Romans 14:23, kinsa nakakita pali ko basa. Apan ang nagduha-duha, ginahukman kumukaon kay nagkaon, kay nagakaon siya gikan sa pagtuo. Ug ang tanan nga dili gikan sa pagtuo, sala. Klaro di ba? Siya nga nagduha-duha, but he who doubts, siya nga nagduha-duha is condemned if he eats, because he does not eat from faith. For whatever is not from faith is sin. Kani di yung magduha-duha ta, dili ta kanang ingon bitaw sa pulong James 1:6-8 nga katong nangayo nga adunay pagduha-duha, dili gid siya kadawat. Mo na ingon sa pulong nga he is a double-minded man. Nganong dili man siya makadawat? Kaya ang pagduha-duha sala man gud na siya. Ya dili gusto ang Elohim anang magduha-duha ka, gani ingon dito sa Tehillim 119 nga ingon siya dito, I hate the double-minded man. Sa ato pa nganong dili man siya gusto og kini pagduha-duha? Kay Elohim siya. Walay imposible sa iya ha. Mo na nga kung kita mo dangog ta diha niya, mo duol ta diha niya, na mutuog yung kanganaa siya. Na mo na ingon diri nga, for example, ni kaon ka nga nakay pagduha-duha. Ayo na lang kaon. Kay sala na siya. Sa to pa nagduha-duha ka sa Elohim, tuo na ang imong pagtuo sa Elohim duha-duha, sala na siya.
Kay daghan kay kagisupak sa iyang pulong. Pabitaw ngingon dito si Pedro, sa dihang ngingon si Abaylo, si Rabunia Yeshua nga, o Pedro, ihagbong ang imuhang pukot sa pikas nga dapit. Nya tibok gabi igod sila namukot. Pero tungod kiniingon man si Rabunia Yeshua nga ihagbong ituo sila. Na karo kay paghagbong nila halos mapuno man ang ilang pukot. Diba na nasa Luke chapter 5? Pagtan-aw nila karon, pagkadaghan man kayo sa ining kuha nila. Iduol lain dito si Pedro kang Yeshua. Nagpaibos din siya. Nangahit din siya og pasaylo kay ngano man nag-unbelief siya. Ato pa kining pagduha-duha o pagkadili matinuohon, barkada ra ni sila. Kauban na ni sila. Nya ay kaduha ra ba nga ilabay sa impierno? Gawa sa talawan ang dili matinuohon. Na kanang pagduha-duha. Pasabot, wala ka mo tuo nga ang Elohim gamhanan. Wala ka mo tuo nga ang Elohim makahimo sa butang sa bisag unsang butang. O mo man ay nagkikitabo karon sa tuwa. So mo nang ingon diri nga what is not of faith is sin. Okay, review naman lang ni siya. What is not of faith is sin. Salat ni siya. Then ang ikaduha diri nga pangutana, who are sinners? Kinsa maning mga makasasala ang tanang katawhan. Romans 3:23. Ang tanan nakabsan sa himaya, ang tanan nahagbong og nakabsan sa himaya. So, kitang tanan nga mga tao makasasala. Umingon sila, wa man kuy sala brad, baka kuna kay ang tanang tao, produkto tagikan kang Adam ug kang Haba. Hangtod karon. Katong kamatayon ni kuyanap jud. Kanos ara man ni mausab. Sa diha naon niya nga mabanhaw na ta pagbalik, di mo puyo na ta ngadto sa bagong langit ug bang uyota, wala na ginay siya sala. Perfect na gyud, no? Perfect na gyud ang creation. So himpit na gyud ang creations. So mintras karon di ay nga naapatan ni nga kalibutan, makasasala gyud ta. Una ang tao kinahanglan gyud siyang maghinulsol. Kinahanglan siyang mga ipasaylo. Gani sa 2 Peter 3 verse 9 nagingon dito nga wala man maglangay-langay si Rabunia Yeshua pag-anhi. Pagpabalik dis kalibutan. Ang buot gyud sa langit ng Amahan nga ang tanan mudangat gyud sa bisan naman nagpaghinulsol. Kato pa makarepent. Actually gikan sa creation, gikan aton ta kang Adam ug kang Eva, kung nakahibalo lang sila sa liabi aron di sila mahawa sa Garden of Eden. Dili unta sila mapapahawa. Ang gipangita ra man sa Elohim adto sa ilaha nga mga sila pasaylo ba? Anang nagrepent sila ba? Pero wala man gyud. Unang pag-abot ni John the Baptist, unang ligaw sa iyang baba, repent for the kingdom of Elohim is at hand. Yung siya nga, pag hinulsol ka mo kay ang gingharian sa Elohim, taliabot na. Maugod yapon ang ligaw sa baba ni Rabunia Yeshua. Repent pag hinulsol kay ang gingharian sa langit, taliabot na. O maura gid ni mensahe kay nganuman ang tao makasasala. Okay. So ato na may na-review, where did sin originate? Klaro kayo, gikan sa demonyo. So sa diha nga naulipon sa demonyo ang tao, kato kang Adam ug kang Eva, Haba, ang hitabo wala lagi ingon niya nga kanang pag-obey nila sa demonyo diha taman, gihugaw-hugawan niya ang tao. Gibuntangan niya og daghang sala sa kasing-kasing. Mao ni nga ang kasing-kasing sa tao, Matthew 15:19, grabe gyud ka limbungan. Grabe gyud ka mangingilan. Mo nang careful ta aning mga tao nga kunuhay, maayo pero sulod siyang kasing-kasing. Kung wala na siya muduol kang Rabunia Yeshua, kung wala na siya maghinulsol, kung wala na siya magkinabuhi sa pulong, delikado na. Bakay ato naming nahisgutan ang sala nga nasa kasing-kasing, Matthew 15:19, 7 ka buok. So mo ni out of the heart dayon, out of the human nature. Mismo kita physically, makasasala gyud ta. Mo nang moingon sila, wa gyud sila sala, matarong sila ng pagulong, baka ko na. 1 John 1:8. Siya nga nag-ingon nga siya walay sala. Unsa sa pulong? Baka ko na siya. Kinsa ra may qualified nga makatug langit? Katurag yung nakinulsol. Mabito to atong gistudyohan gani katong sa true repentance, ato tong ibalik ko niya nga katong what is true repentance? Not by being a good person. Dili ingon nga magtarong gyud ko, manghatag gyud ko, mahimo gyud ko kanang tawo nga manghatagon. Not by being a good person. Dili na mo oy basihan sa paghinulsol. Kung dili ang pag-acknowledge sa atong mga sala. So, ato naman yung hisgutan. So, ang next natong question, katong tang nature of sin, pero ato lang itong ipaulahi. So, mulukso ta diri. What are the sins that leads to death? Atong basahon sa 1 John 5:16-17. Unsa ning mga salaa ang padulong sa kamatayon?
ug unsa ng mga sala nga dili mudangat sa kamatayon. Okay. Basahan ninyo 1 John 5:16-17. Kung ang uban nakakita sa iyang igsoon nga nakasala nga dili ngadto sa kamatayon, magaampo siya o paghatagan siya sa Elohim o kinabuhi alang kanila nga nagpakasala nga dili ngadto sa kamatayon. May sala ngadto sa kamatayon. Dili tungod niini ako nagaingon nga magampo siya. Ang tanan nga dili pagkamatarong salaman, apan may sala nga dili ngadto sa kamatayon. Di ba klaro kayo? Nga kung adunay usa ka igsuon nga nakasala, nga dili mudangat sa kamatayon, ingon diri, he will ask and he will give him life for those who commit sin not leading to death. Pasabot igsuon na ay mga sala di ay nga padulong na sa kamatayon. So moingon itag padulong na sa kamatayon, kandidato na kas kalayo. Ug naa po'y mga sala nga kanang dili padulong sa kamatayon. Sa ato pa na ay two kinds of sin, no? O una nga sin, not leading to death. Okay, naapoy sin nga leading to death. So ang atong hisgutan karon, okay, ingon mo diri, naay duha ka klase sa sala, no? Not leading to death. Naay sala nga dili padulong sa kamatayon. So pwede ra tong iampo nato. Di ba nag-ingon ang pulong? Naa may gitawag nato o kining unintentional sin. For example, di ba, kung sa galitong description sa sin, transgression of the law. Ato pa, katong law, dili lang 10 commandments ha. Sala sa imong konsensya, nalapas nimo. So nakasala na ka. Pero katong nga sala, dili pa padulong sa kamatayon. Tungo nang maghinulsol siya. For example, sa 10 commandments, kung sa man tong balaod sa 10 commandments, nakapangawat ka. Dayon sa imong pagpangawat, nakonbiktar ka nga, uy, mali man akong gihimo. So nakahinulsol ka. So pwede pa siya mapasaylo, dili pa siya padulong sa kamatayon. Pero naagay mga sala nga leading to death. Ato ning isgutan karon, what are the sins that leads to death? Kung say tuyo nato ani, aron ato ning malikayan. Kay karon nadawat nato ang kinabuhi. Posible ba nga ang mga magtutuo o kanang mga alagad sa Elohim dili na makasala? So muna itong hisgutan niya. So karon lang ato ning hisgutan unsa ning mga sala nga padulong sa kamatayon. Sa Matthew 12:31-32. Okay, libasa ko. Tuon niini nagaingon ako kaninyo, ang tanang sala o pasipala pagapasayloon alang sa mga tao. Apan ang pasipala batok sa espiritu dili pagapasayloon. Ug bisan kinsa nga magapamulong sa usa ka pulong batok sa anak sa tao, arang siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magapamulong batok sa Espiritu Santo, dili siya arang mapasaylo bisan niini nga panahon sa kalibutan, bisan ni adtong palaabuton. So mo ni unsa ni nga sala, ha? Ngunit therefore I say to every sin and blasphemy will be forgiven. Ato pa, ang matag sala o pagpasipala mapasaylo pa. Apan ang pagpasipala batok sa balaang espiritu will not be forgiven. Ha? Unsa man ning pagpasipala dahil sa balaang espiritu? Nag-ingon diri anyone who speak a word against the Son of Man will be forgiven him. So pa, nagsulti ka o pulong batok ang Yeshua, so labi na ning mga atheist. Diba? Labi na ning mga tao nga nakikbatok kang Yeshua sa anak sa Elohim, mapasaylo pa na. Pero nag-ingon diri, but whoever speak against the Holy Spirit will not be forgiven him either in this age or in the age to come. So kakuyaw day ani. Kaya ano man, ang Holy Spirit, holy na siya. Dili na siya nimo makita. Ikaduha, mingon tag kanang unsa man nga sala o unsa man nga kanang cause ba nga makablaspheme ka sa balang espiritu, kanang makapasipala kanya. Ang hitabo dinhi, during si Raboni Yeshua, nag-perform siya og kining mga signs and wonders. Adunay mga parisiyo o mga magtotoo kunuhay sa balaod nga nakakita sa iyahang mga wonders. Nag-ayo siya minatay, nagbanaw siya minatay, nag-ayo siya mga masakiton, nagpagawa siya og mga demonyo. So niingon din sila nga kanang iyahang gahom gikan na sa demonyo. So di ba, ang hitabo ani karon, kung ang Holy Spirit gali, ang works gali sa Holy Spirit, imuha na siyang i-attribute, imong i-address ba nga gikan na sa demonyo, ang iyang words ikuan nimo sa devil, that is blasphemy. Blasphemy na siya.
O, for example, na ay nag-perform diha, kanang pangpangayo, kanang makalakaw ang mga bakol, o kanang nabanhaw ang minatay, works man na sa Holy Spirit. Kung imuha na siyang ingnon nga kanang ilang gihimo diha, kuan man na, iyaw na sa demonyo. That is blasphemy. Kanang baptism sa Holy Spirit. Ha? O, baptism sa Holy Spirit, unyang ingnon nga kanang ananulti anak, iyan na sa demonyo. That is blasphemy. Unforgivable na nasi, di na mapasaylo. So yun, naalam ko i-share po ninyo ani kay naay usa ka pastor nga nagwali ani sa iyang simbahan, ningon siya dito nga dili ang tanan nagsulti og tongues iya sa Elohim. Ha? Ang demonyo muawat pud siya. Muawat pud siya tongues. Ha? Ang nabaptize sa Holy Spirit, nabubuhat sa balang spirito, mag-tongues na siya. Pero on the other hand, katupong demonyo, pwede po siya nga katong mga panudlanan nga dabi na og witchcraft, dabi na og kunuhay, itawag na tong mga magtotoo, kunya magpatangs-tangs, pwede na nga iyang gigamit na tangs gikan sa demonyo. Unsay timailhan? Ako nang ipakita unya sa inyo ha, unsay timailhan. Kaning mga tao nga magtangs bisag wala mabaptize sa Holy Spirit, natural. Kung di ka mabaptize sa Holy Spirit, kinsa man na force o kinsa man nga power o kinsa man nga tangs na gikan sa kaaway, may bawo anak ninyo. Ha? Kung saan nyo pag-ila. Kani nga nagtang sila, unya makita nimo sa ilaha lang mata, magsiga na ilang mata. Ako ni siya ipakita niyo ha kadyo. Unsay timailhan nga kaning mga tawhana ang ilahang tangs iya ba sa Elohim or dili ba iya sa Elohim? That's why when people speak in tongues in church, it's not everybody that is praying in the spirit tongue. Some are praying in demonic tongue. Kani katangs na yang tiyong baboy. Does this sound like what you're hearing sounds like a sound, but it's not a sound, it's a language. This is not a tongue, it's demonic. That's why when Okay. So, ako lang yung ipakita sa inyo ha. Kay ang manifestation, pwede po sila musultig tongues pero kasiga ilang mata. Kunya ang ilahang tunada sa ilahang pagtangs, murag baboy, demonyo ba nga gusto makabuhi. Dayon magsiga ang mata. Kaning ato adiri karon nga baptism ay ilhan ninyo. Kay order na siya. Bisa kung sao pa nimo singgit diha basta led na sa Holy Spirit, dili gyud na madaot na iyahang tutunlan. Ha? O-order na siya. So mo ning ang uban ani nga mga simbahan dili mo adapt aning tongues kay mahadlok sila nga pa man na demonyohan. Ha? So mo bitaw na nga kinahanglan mutubo gyud ta sa espiritu. Kinahanglan magpapuno gyud ta sa espiritu. Kinahanglan nga madawat gyud nimo ang balang espiritu kay ang balang espiritu nag-uban ang pag-ila ni ana, discerning spirit. Kay ilang ka kabalo ka mo discern og iya ba to sa demonyo or iya ba to sa Elohim. So far pangutanon ko niyo sa atong assessment diri sa kampo na tungod sa baptism, purely iya gyud sa Holy Spirit. Pero kani manggong mga tawhana sa Africans kusog manggong kay mga witchcraft dito. Mismo ang witchcraft mo tongues na sila. Ha? Kung tongues na sila niya, ikaw o dili ka spirit filled, pwede kang madeceive. Pero og spirit filled ka, kanya naka-enkwentro ka og kining nagtangs nga dili spirit filled, klaro kay na witchcraft na siya. So muna ingon diri nga kaning mga sins that leads to death, unang-una ani kining blasphemy, ha? Of the Holy Spirit. O kana kung dili nimo gustong dawaton ang balang espiritu, unya magpagahi ka one day, ha? Mahagbong gyapon ang blasphemy. Ngano man, perfect gift ba ni Holy Spirit niya, di gyud nimo dawaton, i-resist gyud nimo, ha? One day, ha? Moabot niyang panahon, udangat gyapon kag kamatayon ana. Kaya nga naman, nagsige man kag-resist. They always resist the Holy Spirit. Naghanap ay mga simbahan nga dili gusto ani. Nga unta mo unay pinaka the best nga gift nga ihatag niya by Elohim. Kanato aron nga mutubo ta, malig-on ta. I-resist gali na nimo, imuha gali ang supakon sama ra gyapon nga nagpasipala kanya. Nganong dili man na nimo dawat nga gikan na samahan.
gikan man na niya, iyaha man ang Holy Spirit, iyaha man ang Espiritu. Inya dili nimo gadawaton. Nya simo panghuna-huna, mo ingon pagyud ka nga basig iya sa demonyo. Kana lang daan blasphemy na siya. Unforgivable sin na. Mao nay kuyaw nga sala. Ha, bisan pag moyong kag nagtuo ka kang Yeshua nya dili ka modawat or nagblaspheme ka or nagyaga-yaga ka, unforgivable na nga sin. Leading to death na. Kuyaw ni nga sala. So mo nang careful ta sa pagdawat nato sa balang spirito. Kay ingon na ba diri, dili na gid mapasaylo ni bisan unsa o ni bisan unsang tuiga. O mo ni kuyaw ha, blasphemy of the Holy Spirit. So mo ni mga sins that leads to death. Ikaduha, unsa man nga mga sala? Hebrews 10:26. Kaya kung kita magapadayon sa dinuyo nga pagkasalan, tapos na malawat ang kaibalo sa kamatugan, wala na ay nagdilil pa nga alan ninaw tungod sa mga sala. Okay. So unsa ning sala pagyud nga padulong sa kamatayon? Willful sinning. Willful sinning. Kanang kabalo na kas kamaturan ba? Itudloan na kas kamaturan, gisay-saya na kas kamaturan. Pero pagpadayon gyapon kas pagpakasala, padulong gyapon na sa kamatayon. Leading to death na. For example, di ba? Notice ninyo Hebrews 10:26. Ipur anak nga verse sa 25 unsa ingon? Basa sa verse 25. Nga dili magasalikway sa atong kaugalingon panagkatigom. Sumala sa batasan sa uban, kun dili magtinambagay ang usa ug usa ug labi na gayud kung ginatan-aw ninyo nga nagkaduol ang adlaw. Kanang dili isalikway ang panagkatigom. Sa ato paday kanang Shabbat or kanang mga kapistahan. Mga adlaw na sa panagtigom. Nya tuyo og gining di gyud kamo ating. Di gyud kamo musimba. Siguro ingkag di kamo simba kay ambot kung sa imong nakita nga untang imong adtuan dito, Elohim imong simbahan pero nagpalayo ka. Dili ka gustong maduol sa Elohim. Willful sinning gyapon na kanang tinuyuan na gid nimong magpakasala. Di ba ako ang na-illustrate sa inyo ha, nga kanang 10 commandments, kural na siya. Mga pulo na kaportahan. Ug sa kuan pa mo ni karon ang imuhang naa ka dito tunga. Gikural ka og balaod. Kana mga balaod mo ni mga door, ha? Mga door na siya. Okay, portahan na siya. Naagali kay masupat anak nga mga balaod, ha? Mo-open na siya. So, makasulod ang kaaway. Muna, pagsulod sa kaaway, sulod sa kawatan ka kalinaw, kawatan kag panalangin. So, for example, ang panagtigaw dami nag-Shabbat. Di ba, balaod niya? Nan imo karon gisupak, nag-abri ka og door. Nagpasulod ka og demonyo sa imuhang panimalay. Nagpasulod ka og mga kawatan sa imuhang kinabuhi. So, natural, demonyo man imuhang gipasulod. So, unsa may trabaho sa demonyo? Papadayonon kag pagpakasala. Ang iyang trabaho nga, iya kang itokmod nga muhimo kag grabing pagpakasala, di ba? Dabi na ning dili na sigig simba. Unsa naman inyo hang resulta din ana? Muna kita backslide na din ka. Mabitaw ng kanang panagtigom, Shabbat, healing na siya. Kung maminaw lang ka sa pagtudlo, sa mga correction, sa mga review, kaayuhan na, healing na sa itong kinabuhi. Pero ang tao, kung dili ka gusto nga maayo, dili ka gusto nga matinadluan, dili ka gusto nga malayo sa iyahang presensya, nagtuyo ka sa pagpakasala. So muna kita willful sinning, padulong na siya ngadto sa kamatayon. So mabitaw itong estudyante, what are the sins that leads to death? Kanang willful sinning. Tinuyuan na gid nimo. Isultihan na ka, ipahimangnoan na ka, pero padayon gyapon ka sa paglublob sa kamatayon. Padulong na siya sa kamatayon. Okay, Hebrews 6:4-6. Unsay importante, unsay kita nato dinhi. Ibasa ko. Kay mahitungod ni adtong mga naiwagan sa makausa ug mga nagpakatilaw sa hatag nga langitnon ug nahimong mga umalambit sa Espiritu Santo ug nakatilaw sa mayong pulong sa Elohim ug sa mga gahom sa katuigan nga umalabot. Ug unya mahulog dili na mahimo ang pagbag-o kanila pag-usab ngadto sa paghinulsol samtang nga gilansang nila pag-usab ngadto sa ilang kaugalingon ang anak sa Elohim ug ilang gipakaulawan siya sa dayag. Okay. Kaning Hebrews 10:26 igsuon, kung tinuyuan galit ni mga pagpakasala, tinuyuan na dili ka mutigom, padayon ka sa pagpakasala, mo ni mga sala sa mga believers, sala ni sa mga believers nga nagpadayon sa pagpakasala, willful sinning. Mga believers ni sila dili ni sila mga alagad. Kani sa Hebrews 6:4-6,
Mo ni ang mga alagad. Okay. Kani mga alagad nga kung sa ingon diri sa iyang description, impossible, it is impossible for those who were once enlightened and have tasted the heavenly gift and have become partakers of the Holy Spirit. Pasabot kini nga mga alagad imposible kanila. Ang actually ang isgot diri, imposible kanila ang paghinulsol. Kaya nga naman kini nga mga alagad, they were once enlightened. Gikan sa kangit-ngit, nahayagan na sila sa ebanghelyo. Nahayagan na sila, nakatilaw na sila sa heavenly gift, signs and wonders, miracles. Ni manifest na sila, natilawan na gid nila. Tato pa nakaon nila, tilawan na nila. Unya nahimo silang mga partakers of the Holy Spirit. Mingitag partakers, nakig-fellowship na ka sa balang espiritu nung pirmi na kauban nimo. Unya ingon pa diri, tested the good word of Elohim. Nakatilaw na ka sa kaanindot, sa kalami, sa panalangin, sa pulong. Dayon ingon diri, og ang gahom sa umalabot, if they fall away, notice niyo na ay if, kung mahagbong sila, to renew them again to repentance, since they crucify again for themselves the Son of Elohim and put him to an open shame. Sa ibot pasabutan ni, katong mga alagad na dugay na sa pagpangalagad, kung nahagbong sila, imposible na nila ang paghinulsol. Many times may daghan ni nahitabo, agad giingon si grandma nga adunay usa ka evangelist nga somewhere dito sa Misop. Amo yung power lang daan. Grabe gid signs and wonders. Nya ikaduha di man kay to siya imong graduhan, pero makita gid nimo ang gahom sa balang espiritu. Ang pagpangwali, grabe gid makakabig. Nya kita gid niya nga nagsingabot ang grabe nga mga panalangin kag material financial. Dako ni siya. Yuswag gid ni siya kay halos-halos nga mga tagagawas gagamiton gyud pagsuporta sa iya. Ngan karon niabot mag yung puntos nga gitintal siya. Gingnan siya nga abi pa nimo eskwela kag abogado. Maayo kay ka mamulong, may kay ka manulti. Remember alagad na sa Elohim Grabe na signs and wonders, makaayo na og mga masakiton, makapalakaw bakul. Unya makabanhag minatay. Grabe na ang gahom sa balang espiritu. Grabe ang panalangin at nilawan na gid niya. Karon nailad man siya. Nibalik siya eskwela, kay ni eskwela abogado. Nan karon pag eskwela abogado, natintal sa babae. Nakasala sa babae. Sa nitabo, hinahinay po kawala yung panalangin. Hinahinay po siya tawag natamay na siya. Kung sa'y katapusan na itong hitabo sa iyong kinabuhi, sumapa sa iyong ni grandma. Iniabot man gyud nga nagkasakit siya. Wa pa gali siya mamatay, wa pa mabugtoy ginhawa, giulod na siya. Si tatay imok saksi anak, si grandma saksi anak. Wa pa, mintras gatingha pa siya, giulod ng iyang lawas. Nya, ginan sa siyang anak nga pa, nang di magkamaghinulso sa iyang tubag. Gahi na kuno kay paghinulso. Sa kon pa natiga niyang kasing-kasing, dili siya kahinulso. Dili siya kay mga Ginoo pasaylo ako o Elohim pasaylo ako. Isod kay ilito. Ngano man, kinsay naghimo ng iyang kasing-kasing patiga ang Elohim. So mo na gitawag og mga alagad ni sila nga nagpadayon sa pagpakasala. Mo nang warning po ni, di ba ang demonyo? Kita ni mo maora gid yapon, ang demonyo nakatilaw na, nahayagan na, enlighten na siya. Pero nibiya gid siya siyang Kristo. Kay gusto gyud niya nga ulabaw pa sa Elohim. Unsa man to nga punishment, unsa to nga sala ang iyang nahimo, leading to death. Padulong sa kamatayon. Padulong gid nga to sa kalawtan. Mo kuna na yung mga alagad nga dili mag-take heed. Dibi nang mailad sa babae, mailad sa kwarta, mailad sa garbo. Na yung mga alagad nga grabe na gigamit sa Elohim, mailad pa sa politiko. Biyaan na ang pagpangalagad kay tuan ito sa politiko. Lahi ta, kita nga mga alagad, consecrated ta, dedicated ta. Kumingitag consecrated, kung para ka sa panerbisyo sa Elohim, para yun ka din Ayun, nag-apil-apil dito. Gikan ka sa Elohim, diri na po ka, gikan po diri na po. Anak ka, lukso-lukso, bakang na nga mga alagad. Di makita ang saktong kahayag. Kahayag gali ka, diha, di ka pwesto di ka din, So, atong nakita. So, muna yung tawag na, what are the sins that leads to death? Willful sinning. Kanang grabe na pagpakasala. For example, di pahimangnuan kang dili mangawat. Sige gyapon kang kawat, sige kawat. Kadugayan anak padulong na nagkamatayon. Sa unsang bahin. One day masakpan ka, pusilon gyud ka, patay, di ba? Ining panapaw. Willful sinning. Sige panapaw yun. One day unya, katong tagiya sa imong gipanapawan og mangita tog birahan ka, patay gyapon. Kato pa tinuyuan gali nga pagpakasala, purposely baka nang ginagi ka mabangbang ba? Padayon naging nga padayon, padulong na nagkamatayon. Okay, buhat na to. Okay, sa Acts 13 verse 9 to 11. Okay. Unya si Saulo, naginganlan usab si Pablo, nga napuno
sa balang espiritu mitutok kaniya ug mingon, ikaw nga napuno sa tanang limbong ug sa tanang pagluib, anak ka ni Satanas ug kaaway sa tanang pagkamatarong. Dili ka ba muundang sa pagbalitad sa mga matulid nga dalan sa Elohim? Ug tanawa karon, ang kamot sa Elohim nagapaibabaw kanimo ug mabuta ka nga dili makita sa adlaw sulod sa usa ka panahon. Ug sa gilayon nahulog kaniya ang usa ka gabon ug kangitngit. Ug sa nagalibot-libot siya nangita kung kinsa ang mag-aagak kaniya sa kamot. Okay. Kung sa maninga sala, actually si Pablo ani sa dihang niadto ni siya dito sa Cyprus, nagwali siya kang Sergius Paulus. Usa ni siya ka politiko, no, proconsul. Umbot usa ni equivalent sa tuning proconsul, sige siguro ning mo'y gobernador. No, gisanyawan ni Pablo. Unya sa verse 8 nagindi, but Elymas naapod siya taw-taw nga gingalag Elymas nga sorcerer, witchcraft. Oh. Nitindog batok ang Pablo, no? Ingon diri, which told them seeking to turn the proconsul away from the faith. Nagsanyaw si Pablo nato kang diri Sergius Paulus. Ni apod si Elymas, nagsamok-samok ba nga ay gobernador, ayaw tuo aning Pablo kay kaniyang giwali. Ha? Dili na iya sa Elohim, bakak na. Kung sa ingon diri ni Pablo. Ha? Then Saul, who is called Paul, filled with the Holy Spirit, looked intently at him. So gitanaw siya ni Pablo, si Elymas, and said, O full of all deceit and all fraud, you son of the devil, you enemy of all righteousness, will you not cease perverting the straight ways of Elohim, of the Lord? Ha? Di na ikaw anak ka sa demonyo. Ha? Ikaw anak ka sa kaaway sa tanang pagkamatarong. Ha? Ikaw nga limbungan, taong puno sa limbungan. Dili ba nimo umdangon pagbalitag ang dalan sa galok? Ug niadtong panahigayuna nabuta si Elymas. So unsa man nga sala? Ha? Kini nga sala igsoon mo ni tawag blasphemy of the word. Blasphemy gyapon, ha? Pagpasipala, blasphemy of the word. Unsa nga pagpasipala? Imuhang i-pervert, imuhang balit-aron ba? Unsa nang bisaya sa pervert? Perverting the word of Elohim. Imuhang imbis kay kamaturan himo nimong bakak. So leading to death gyapon na siya. Una ay mga tawo nga insakto nagtudlo sa kamatuoran, pero mayong gid sila man mo anak bakak man iyang gisulti. Nanay usa ka instance ani nga gi-share gyapon pud ni Gran Masanua. Pero si Tatay Imo sa diha nga nagwali siya dito sa Tanggob. Ingon siya nga siyempre plaza man ato man pud sa Tanggob City. Dito sa plaza, wali siya dito about sa pulong. Nya here comes karon ng palahubog. Na ato nga palahubog, nahubog na gud. Nakailato ni tatay. Ingon dahil siya kay siyempre gawali itong tiguwa sa kadaghanan. Isinggit siya, ayaw magtuwa na. Ha? Kailakwa ng tawhana. Siya. Ayaw magtuwa na. Ha? Ika nang iyang giwali, bakak na. Pag ingon niya bakak, asinggitan pa ni Tatay Imo, badlungon pa niya nga sangalan. Jesus mo ito, sangalan ni Yeshua. Matumba ka karong-karong dayon. Dito tumba ang hubog ay. Katulog. Ano man, nagwali siya og kinabuhi, nagwali siya og kaluwasan, pero adunay ni sambat nga niingon nga bakak nang iyang giwali. That is blasphemy gyapon. Sa to pa ang kamatuoran, kung imuhan na siyang usapan pa imuhang balit-aron ba, imuhang i-attribute, ingon imo nga kana for example, kanang gitudlo ni Kuya Randy puro na baka, kandidato ka sa blasphemy. Kandidato ka sa sala sa kamatayon. So mo nang beware ta. Ha? Kay kaning mga sins that leads to death, blasphemy of the word. Pwede po na siya nga gipasabot na ka sa pulong, di ba? The truth shall set you free. Sige ka pasabton sa pulong pero dituyo gid nimo nga mugtig ag ka kay gusto gid nimo katong imuhang pervert o katong imong mali nga baruganan o mali nga pagsapos kamatuoran, imuhang dito ipakiro yon. Ang resulta ana leading gyapon ka ngadto sa kamatayon. One day unya patay gyud gyapon ka. So nakuha na to. So mo bitaw nang ingon ni Rabon Yeshua, ha? Di ba Hebrews chapter 3, ang iyahang mga katawhan gitudloan na niya sa isaksong maagi. Gitudloan niya nga mauni inyohang subayon. Di ba ingon siya diri ingon siya diri nga they always go astray in their hearts.
Ingon diri therefore, as the Holy Spirit says, today, if you will hear His voice, do not harden your hearts as in the rebellion. Ato pa, karong adlaw kung makadungog ka sa tingog sa balang spirito, ayaw patigaay mo kasing-kasing. Sama sa mga adlaw, sa mga katigulangan nga nanulay sila. Gitistingan lang Elohim. Nakita nila ang mga buhat sa Elohim. Na for 40 years, na kay kini mga tawhana dili gyud magpatudlo kay katong ilang balit ag hiwi nga baruganan mo umang ilang gihuptan. Unsay judgment ani sa Elohim? Ingon siya, therefore I was angry with that generation. Unsay rason? And said, they always go astray in their hearts. Ganun nasuko siya kay ang ilang kasing-kasing sige kahit sa laag tudloan sa isa to, dili yun magpatudlo. Padayon yun sa pagka balitag ug hiwi. Unsay judgment? Unsay pronunciation sa judgment ani? Unsay ingon diri? Therefore I was angry with that generation. Masuko dai sa Elohim. Ngay kaduha, unsay ingon diri? And they have not known my way, so I swore in my wrath, they shall not enter my rest. Sa to patay kining mga tao nga magpabilin silang katig-a, dili ni kasulod sa kinabuhi. So unsay resulta? Kamatay. Blasphemy of the word. Kabalo kung kang pulong insakto, tudloan ka di gyud ka. So sa may resulta nimo niya. Padulong kas kamatayon. O mo niya, what are the sins that leads to death? Naaman tayo mga parinti nga gahi kayo. Mas maayo na lang magpaubos. Sabi ninyo, kining pulong sa Elohim, simple na kay solution ani. Kung saan ninyo makasabot mo sa pulong, bisag pa rin libog man kayo, pasabda ko ba Elohim, pagpaubos na yun. Receive with meekness the implanted word which is able to save your souls. Asa na? James 1:21. Ang pagdawat sa pulong igsoon, dili pinasikad sa pagpagarbo. Dili pinasikad sa taas na kahibalo o intelihente ta. No. Ang pagdawat sa pulong pinasikad sa imong pagpaubos. Ang tao mapainobsanon, mo unay tudloan sa dalan sa Elohim, di ba? The humble, he teaches his way. So kining mga tao nga kusog kay mutuis sa pulong, kusog kaayo mo balitag sa pulong, mo ni mga taong wala itakdag kaluwasan, ug mo ni mga taong taas ug garbo. So wala gyapon ni dili ni kasulod sa iyang kapahulayan. Naabay garbo sa makapasulod sa kapahulayan, wala Una, blasphemy of the word, meaning gipervert nimo, gibalitag nimo ang pulong. So kuyaw ni nga sala kay abi nato nagbarog ta nga magtutuo ta, pero kanunay kang nahisalag sa pamaagi sila. Ang judgment sa imong niya, di ka kasulod sa iyang kapahulayan. Mas may pa magsige na kagpong aba Elohim, yung ko maglisod yung ko og kining sabot ba. Maglisod yung ko sa imong dalang tudlo ila ko aba Elohim. Iapilit sa pagpaubos na lang. Kay naapay kaluoy unya kasiguruhan nga ihatag sa ilim sa imuha. Maluoy pa siya ba ilim sa imuha, kaluoy ang pagkaniya. Dili niya i-harden ang imong kasing-kasing. Kay nakita niya nga bisan sa imuhang kasiguro daghang kag exposure, pero naamang kay ka ng tinguha nga matulid kag matarong ka. Tagaan ka nang higayon. So mo ni what are sins that leads to death? Blasphemy of the Holy Spirit, willful sinning, blasphemy of the word. Next, ikaupat nga sala nga padulong sa kamatayon. Pakibasa ko. Kapan dahil sa katao nga ginganlang si Ananias, kauban sa iyang asawa nga si Sapira. May baligya katigayunan o ang alin ini iyang gikuhaan nga naibaluan sa iyang asawa. O kusara kabahin ang iyang gidala o gibutang sa bilang sa mga apostoles. Apan si Pedro mingon kaniya, Ananias, taon sa bang giyawaan man pagkayo ni Satanas ang imong kasing-kasing, aron imong bakakan ang Espiritu Santo o imong kuhaan ang halin sa yuta. So wala pa kini ibaligya, dili ba kini imong mang kaugalingon o ibaligya sa na kini, dili ba imong man ang pagbuot kung sa imong buhaton sa halin ini? Taon sa bakayon, na imong bang ginarawan kini buhata sa sulod sa imong kasing-kasing, ang imong gibakakan dili tao, dili ang Elohim. Ug sa pagkalunod ni Ananias niining mga pulunga, siya nahilukapa o nabugtuan sa ginhawa o giabot ug dakong kahadlok ang tanan nga kalunod niini. Okay. So makita nato di sa Acts 5:15 na ay tao nga gingalan si Ananias, no? Ananias. Mo ba na? Sa spelling Ananias. Ananias. O si Sapira. Sapira. Kini si Ananias
naa siya'y katigayunan nga gibaligya. So sato pa naa siya'y katigayunan. Katigayunan. So unsa ni nga katigayunan? Butang natog yuta. Nasa yuta. Gibaligya niya. Kay siguro yang huna-huna nga ang halin ani ako ning ihatag sa buluhaton kay nining mga higayuna igsuon tungod kay grabe ang pamuhat ba sa balang espiritu. So daghan kayong mga kaigsuunan ang naengganyo nga nagbaligya sila mga kabtangan kay gibutang nila stilan sa apostoles para mulambo ang buluhaton. Here comes pod karon si Ananias, nagplano po siyang ibaligya. So nabaligya niya ang yuta. So naa na ang halin. Nan karon, ibutang nato nga ang iyang katigayunan nihalin og butang nato 20,000 20,000. Ang 20,000 iyahang gikuhaan. So gikuhaan siguro niya og 10,000. 10,000 na iyahang gihatag sa tiilan ni Pedro. So nangutana din si Pedro, Ananias, insakto gyud ka nimong gihatag? Mao ba gyud ni ang gisulti sa imong kasing-kasing nga kung mahalin ang imong katigayunan, ihatag gyud imong ang tibuok? Unsa maingon ni Ananias? Basin ingon siguro si Ananias nga, tuo man kag naibalang espiritu, tuo man kag makadiscern niya sa kuan. Unsa nahitabo? Ingon diri sa verse 2, he kept back part of the proceeds, his wife also being aware of it, and brought a certain part and laid it at the apostles' feet. Sa ato pa nagkumbuya ni si Ananias ug Sapira nga di nato ihatag ang tibuok. 20,000 man ang atong halin, 10,000 lang ato ihatag. Ningon po niyang asawa, sige. So ni konsinter niyang asawa. Na karon, so pagdala na nila dito, ningon din si Pedro, "Uy Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and keep back part of the price of the land for yourself?" Nanasakpan siya ni. Nganong nakaingon man si Pedro ani, "Uy Ananias, nganong gikuhaan man, nganong gikikbakan man nimo katunga ang halin sa yuta? Di ba nagsulti nga sa imong kasing-kasing ihatag nimong tanan? Nganong na makakas balang espiritu?" Unsa ingon diri? While it remained, was it not your own? And after it was sold, was it not your own control? Why have you conceived this thing in your heart? You have not lied to men, but to Elohim. Sato pa na makak siya. Tumo po ni, naatay mga pakigsaat sa itong kasingkahin, mga lagad ko. Kanya, ang mapagpangalagad, ako mga lagad, o tagaan ko ani. Sa wala pa, mga lagad ko, mga lagad. Nya sa ding niabot ng mga lisod-lisod ug naa nay mga ginagmayng bikil-bikil, bawion day nimo imong panaad. Bakat gyapon na sa balang espiritu. Ang resulta na igsuon kamatayon gud gihapon. So mo na ingon diri sa diha nasulti pa to niya, then Ananias hearing these words fell down and breathed his last. So great fear upon all those who heard these things. Pagsulti pa lang adto, niluka pa na si Ananias. Unsa yang salat diri? Lying to the Holy Spirit. Gibakakan nimo ang balaang espiritu. So kamong manay mga panaad sa Elohim, ayaw gyud mo buhi sa inyong gipanaad. Kay inyong gipanaaran dili ang tiguman, dili ang manahim, dili ning kampo, kundi dili ang Elohim. Saksi ang balang espiritu sa imong gipamulong. Saksi si Rabon Yeshua nga mga lagad gyud ka hangtod gyud sa imong kamatayon. Nan karon niabot man ang kalisod. Niabot man ang pagsulay sa imong kinabuhi, bakoy dayon ka. Atras dayon ka. Patay na. Muna ingon sa Hebrews 10:38, my soul has no pleasure to those who draws back. Katong mga kalag nga nangatras, walay kalipay ang kalag ni Rabon Yeshua. Kay ngano man, kani nga pagpamakag igsuon padulong ni siya sa kamatayon. Suma, witness na mo katong mga nanganhi diri. Gipangutana ko gayto sila, tinuod ba gyud mo nakadungog sa Elohim? Tinuod gyud di padala gyud sila dinhi pero nanguli sila. Kinsa ilang gibakakan? Si grandma, ang elder, ang Holy Spirit. Unsay resulta? Kamatayon. Physical death. Gawas og nay physical death, natural na aginay itawag nato something nga namatay ko sa sulod. Ambot lang o makahinulod pa. So di na ko makahukom ana. Inyuhan na nga judgment. Mo bitaw nang manaad gali mo sa ingon sa Ecclesiastes, naay pa ng bagong dinhi. Mas maayo pa nga dili ka manaad kaysa nanaad ka nga di ka mobayad. Asa na makita?
Ecclesiastes chapter 5, 4 and 5.